Ako si Takuri, gamay ug dako. Kini ang gunitanan, kini ang bisbisan. Bert, nagunsa ka? Nagbalay-balay ko ag, tas nagtinda-tinda. Wow, mga minerals man na oh. Papila ko, Bert B. Sige, dali, kay wa ko'y kauban ba, si Miluya kay ko karon. Nganong luya man ang bibi na, ubog na gabi na. Kauban man gud gabi igod ni una lang kag uli. Ayaw saba. Shh! Nangati grabe akong mama no. Dali na, dali na. Sige, inter ko ha. Bert, ipambitay na ni Bert. Oy, bitay na na para Oh. makapalit na. Napaisa oh. Bi, Ala, Jeep, nabalibali na po sila, oh. Bitaw noy, unsaon naman pud nato na. Klaro kaayo, dili na sila magpa-apil. Klaro jud kaayo do kay nag-inom man na sila gabi, wala gyud sila nagpa-apil do. Klaro man kayo, Jeep. Palahubog ba kay nagnaong ng isa diha, oh. Tanawa guna, oh. Gani noy no, nagdungoy, basig nagduay na gabi eh. Gani, Jeep, no, luoy pa jud kay nagabi, Jeep. May paghubog niya, nagsulti si mga hinanakit. Hala, sad boy nang bibi na. Usba na po nato na aron noy. Gani, no, bungkagon ta na. Tara. Ay, nakay mo palit sa itong paninda karon ay nga mingaw man kaayo. Paghulat, kay naniudto pa man na sila, kay tipaniudto pa man. Eh, sige, hulaton lang nato. Noy, dungan tanoy ha. Sige, sige. Sige. One, two, Three, dagan! Ay! Uy, Bert, nabungka ka tong balay.